So mas maayo mga par i-appeal sa dunta ang Office of President nga i-random drug test sad, and then i-appeal sad ang mga staff sa Office of President. Unya iguman nga to sa Office of President mga par adto sad sa Office of the Vice President para patas ba, para fair ang maong random drug test mga par. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, si Senator Tito Sotto ni pada og suwat ngadto ni Senador Chis Escudero nga sugda na ang random drug test sa mga empleyado sa Senado. Og lakip na niini ang mga par mismo ang mga senador nga ipa-random drug test ni Tito Sotto. So mas maayo mga par i-appeal sa dunta ang Office of President nga i-random drug test sad, and then i-appeal sad ang mga staff sa Office of President. Unya iguman nga to sa Office of President mga par adto sad sa Office of the Vice President para patas ba, para fair ang maong random drug test mga par, kay para mahibaw-an nato kung kinsa nga mga tao nga nigamit og ginadiling drugas o kinsa man sa mga senador ang mga mugamit sa mga ginadiling drugas mga par.